dili na mo subay sa iyang nagyanan. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaon, ining tungura karon nasab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alangad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing ang magadapit kaninyo ug magapanghinaot. Kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga pangnawas, din may gamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ganato sa kaluwasan nga gitudlo kini ni Master kanamo padyon sa nga among gitudlo kaninyo. O kung may mga basahon man nga reference ang gamit, kini gamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainitong pagpangamusta no sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit kutob sa nagsunod ini. Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station, kumusta kaninyo mga kaigsunan? O dili na to pagkalimtan alang sa tanan ang atong obligasyon maitod sa atong pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction o sa tanang mga membro sa PBCM diri sa compound. Kumusta kanatong tanan sa malahutayon nga nasa pagsunod, pagbarog sa pagtulon ang PBC. Og nining tungod karon, magapaila pa ang uban pang mga ebanghelista. Og kiniusab ang inyong alagad, Ebanghelista Brother Eric Amos, moy usa nga makauban karon sa paghatod nga na kaninyo sa mga kamatuoran nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og karon sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ng mga kaigsunan? Kininyo igsuon Evangelista Brother Dave Rizaba, makauban na usab ninyo karon nining atong tulumanon sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Katambayayon kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug nahihatag ko pa kamo sa kabang ministro o evangelista. Kumusta og mayong pagpataling usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 39 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aduna kitay matag-adlang Sabado ug aduna usab matag-adlang Domingo sa inyong pagpatalinghog. Kumusta karon nga nagapaminaw sa radio o nagalantaw sa atong Facebook o sa YouTube nining oras sa inyong pagsunod? Kumusta kaninyong tanan? Sa tanang mga membro sa pagtulungan sa PBCM, diri nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag-adlawng Domingo dinhi sa sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube ug ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi maong sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan duha ka hugna ang atong programa. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabhion. Live sa Facebook gyapon ang programa. O gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dave Rizaba. Usab ang naga-sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga kumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Hingoog City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlawng Domingo dinhi ning maong sibihan sa Real Beat Radio. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon o gitagaan kini kinabuhi unang-una sa ato ang Executive and Vice President at the same time
Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, ingon man ang naghatag kinabuhi dinhi mao si Brother Mario Warlito Chabit og ang chapter president nga si Sister Avelina Quisimondo ug usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan labi na sa atong listener dinhi sa Puro 4, dinhi sa Barangay Danao, sakop sa lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental, din ga palanog-lanog siya kanunay sa atong programa. Kumusta kanimo, Brother Juanito Bacala og sa imong pamilya? Ato sabi, kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Bohol, ang mga Divino family og mga Tronoiba family? Ilabi na ang chapter president dinhi sa Montisuerte, Carmen Bohol, branch 106. Kumusta kanimo, Brother Jeronimo Divino, ang chapter president? Pag-usab atong gikumusta ang Vice President si Brother Gregorio Painagan. Ato usab nga gikumusta ang Chapter President dinhi sa Tacob, Kauswagan Lanao del Norte, Branch 105. Kumusta kadimo Chapter President? Brother Jesus Desierto Jr. o ang iyang Vice President Brother Jerome Desierto. Ato sab nga gikumusta ang ato ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion ang PBCM Legal Counsel. Og alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Bradoni, makita ninyo sa screen, mga kahigalaan ug mga kaigsunan, mao kini 0917-811-8882 og ato sang i-display sa screen ang atong mga bagong basahon sa PBCM. Kung nagalantaw kamo sa atong video, mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang atong batch 2 nga mga bagong basahon, makita gapon ninyo, og ang uban pa natong mga basahon. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch, dinhi sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kining tanan ni Reverend Charlie. Og aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ining tungura karon, Brad Eric, Brad Ron, ang atong pagisgutan karon mao kini. Ang pagsultig tinuod dili makitaan og contradiction sa pagtulunan sa Dios. Mao kini ang atong paghisgutan karon. Pero sa dili pa ato unang pangamustahon ba deber kadtong mga nagahimo og mga pagpangutana nato og ilang paaboton kay dili sila mahigawad niya na kay ato gyud nga tubagon ang ilang mga pangutana. Tinuod ka na, Reverend Charlie. Atong pagabasahon red, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ang ikaduha si Lance Uraiz. Dayon ang ikatulo, Sweet Car. O ang ikaupat red atong update si Higalang Boy Ortega ato kining i-update. Kumusta ka ninyo mga sunod labi na sa mga nagapangutana, no? Kay nagpaapas o nagpahabol na po si Boy Ortega niya. Murarabag lain kayo tong imong mga explanation, boy, pero sige lang kay imo man to. Na di pod pwede na mo dili na mo hatagan tong pagtagad kay ngano makaingon ka na lang nga dili matubag, pero di pod pwede nga tungod kay niapas ka sigurohon na lang tong imo amo gyapon nga ipakita tong mga pagtubag sa mga nagsunod gikan sa among gitubag na tapos lugar ang imo dito nakasalas na pudayon. Pabuta lang. O tungod kay ang atong gisgutan sa atong pagtuon karon mao man ang pagsultig tinuon dili makitaan og contradiction sa pagtulunan sa Dios. Kung iya di ita sa pagtulunan sa Dios, Brad Ron, Brad Dever, Brad Eric, walay kontradiksyon nga mugula nga na ang dumdumong gyud sa mga nag-ingon nga sila'y tinuon. Pero tungod kay ang gisgutan ni Master kung magpamatuod ta isip standard ato lang pud dayon nga gipawalo nga kung magpamatuod ta kung do na mo puy tubagon bisag asa na ang tugon ni Master kinahanglan dili mokawas sa Biblia o sa pagbasa sa Biblia dili pasobrahan ang mga nakasulat o dili pod pagkakulangan ang mga pagpamatod sa mga nakasulat sa Biblia, brother. Tinuod na, Reverend, o mauning ato ang sandiganan o prinsipyo ang itudlo ni Master Dedicanato atong i-display sa screen
para makita sa ato ang mga nagalantaw sa Facebook o sa mga nagapaminaw sa radio. Akong basahon ang mga teksto diin mauni ang pasikaranan sa mga ministro sa PBCM ubos sa pagdumala ni Reverend Charlie, ang Chief Minister nga kung kami manubag og magpahayag sa kamatuoran way pagdugang sa mga nakasulat sa Biblia, wa po'y pagkulang sa mga nakasulat niini. Una dinhi atong mabasa ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Ang ikaduha ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2. Ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6. Ang ikaupat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2. Ug ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Basahon ako, Reverend, ang usa sa mga teksto nga atong pasikaranan mao kining nakasulat sa Biblia sa Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6 gingon. Ang tagsa-tagsa kapulong sa Dios inulay, siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangop diha kaniya. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong, tingali unya pagabadlongon kaniya og ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. So mao ni ang usa nga mga teksto nga atong gibasa, Reverend, nga kung kita maggamit sa balaang kasulatan kun Biblia sa atong pagpanubag ug sa atong pagpadayag sa kamatuoran, dili ta magdugang sa mga nakasulat, di pud ta pwedeng magkulang sa mga nakasulat. Karon sa pagpatinaw nga ang pagsultig tinuod dili makitan og contradiction sa pagtulun-an sa Dios. O Reverend, importante nga ato sang ibabati siguro ang awit nga bililon kayo nga awit nga imong gi-compose, Reverend, para nga mapaminawan sa mga nagsunod sa atong programa. Nga ang uluhan ba doon sa mga awit? Ang uluhan ani mao kining iuluhan og kamong magwawali mag-inuliay. Alindot sab kay imong gi-remind ang awit nato. Okay, atong paminawan. Apan ang manlalaban na Espiritu Santo, sa ako ang pangalan ipadala. Sa akong amahan, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Tungkol kay si Divine Master, mauman ang katumanan sa Espiritu Santo, iyagyud ipahinumdum ang tanan nga gisulti ug gitudlo ni Ginoo nga Jesucristo kaninyo. Matud pa ni Master, siya nag-ingon kinahanglan nga kamo amang nga magbawali maguli ay kamo sa mayong kabubuton. Sa gitudlo ni Master kanato sa Biblia, kini mao ang atong sandiganan sa pagtuon. Sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 14, ingon nga kamo sa Dios mga pinili, balaan ug hinigugma na nisulob ninyo ang pagkamabination, pagkamapuangoron, kagop ug pailop, maginantusay ang usa ug usa kaninyo, kung aduna man mga pagmahay sa usa batok sa usa magpinasaylo, ay ang usa ug usa maingon man nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo, nan kinahanglan usab nga kamo mo pasaylo. Labaw ni ini
pagpapasaylo sa kalapasan. Ang pagkabuotan sa tawo, makapahimo kaniya sa pagkahinay, sa pagkasuko. Damaw ang iyang himaya, ang pagpasaylo sa kalapasan. Ang pagkabuotan sa tawo, makapahimo kaniya sa pagkahinay, sa pagkasuko. Matud pa ni Master, siya nag-ingon kinahinglan niya kamo akong hanggang magwawali, maguli ay kamo sa mayong kabubuton. Sa gitulo ni Master, kanato sa Biblia, kini mao ang atong sandiganan. Sa pagto, matud pa ni Master. Matud pa ni Master. Matud pa ni Master, siya nag-ingon kinahanglan na kamo akong mga magwawali, maguli ay kamo sa mayong kabubuton. Mga igsoon, atong nabati ang usa ka bililhong awit nga gikumpos sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga naguluhan kamong magwawali mag-inuliay og kini based sa gitugo ni Master nga mao ang katumanan sa mandalaban nga Espiritu Santo nga nagpakatao. Og ini karon brethren, ang ato karon nga pagaisgutan mauman ang pagsultig tinuod dili makitaan og contradiction sa pagtulun-an sa Dios. Busa ang atong pangutana mao nga nakasulat ba sa Biblia kung dili ka tinuod? Kung magsulti ka, mosangko bag tinuod? Sumala si Biblia, Brad Eric. Sumala sa Biblia, Reverend, nga atong pruebahan ang pagsulti sa binuang sa sinugdan, musangko ka na sa kabuangan. Sumala din sa atong mabasa sa Ecclesiastes, Kapitulo 10, versikulo 13. Ingon ini ang nakapahayag. Ang sinugdan sa mga pulong sa iyang baba, mga binuang man, ug ang katapusan sa iyang pakigsulti, malimbungon nga kabuangan. Busa sa nakita nato sa Biblia, kung maghisgot tag pagsulti og tinuod, dili makitaan og contradiction sa pagtulunan sa Dios. Kay matod pa kung nagpakaarong ingnon nga pagtulunan nga sa Dios. Ang resulta nga ang sinugdan sa mga pulong sa iyang baba, mga binuang man, kung binuang ganina, dili mo sangko sa husto. Ang katapusan daw sa iyang pakigsulti, malimbungon nga kabuangan. Sa ubang pagkasulti, sa ubang hubad sa Biblia, Brad Deber, yun sa nakana. Mauna kini nga tumabasa din ni Rebs sa kini nga Biblia atong pagabasahon. Kining maayong balita Biblia nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales. Ingunan ni ini ang nakasulat, Reb. Binuang ragayod ang iyang isulti gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Busa, kung kining matanga, nga pagtulunan, igno natugyan ni sa Dios, di, pagsugod pa lang. Kontradiksyon na, pagkatapos, kontradiksyon lang yapon kay matod pa, gikan sa sinugdan, binuang rigid ng iyang gisulti. Pagkakatapusan, binuang lang yapon. Busa, unsay gipahayag sa ubang pagpamatuod sa Biblia tungod kay dili lugar sila matuod nga pagtulon-an brethren. Okay, Reb, niyang dugang pahayag may tungod sa mga nagpakaroon ingnon nga katawan sa Dios pero di tinuod. Munang ang ilang mga pagpayag sa sinugdan binuang musangko gyud sa malimbungon nga kabuangan. Mao ra gyapon nga Biblia rin akong basahon kining maayong balita Biblia kon Catholic Bible may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Diri ko mobasa sa Sirach Kapitulo 28, versikulo 25 ug 26 mo niya itong mabasa. Nan, sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong, ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. So, mo ni ang tugon lugar ka kung musulti ta, magbantay ta, o niya dunay pagtimbang-timbang sa tagsa-tagsa daw kapulong, andaman pagidaw kuno og kandado ang atong baba
Sa tubab, careful yun. 26. Nga naman, tingali adunay usa ka tawo nga naghulat, anus ikaw masayop. Ug kung dili ikaw magbantay, masukamot ikaw sa imong kaugalingong mga pulong, ug mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Mga mahal lamong tigpaminaw, matinaw ang nakasulat sa Biblia sa Sirach, Kapitulo 28, versikulo 26, sa gibasa ni Berrone, nga kung dili ta magbantay tungod kay sa versikulo 25, gitinaw man nga sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbangon daw ang tagsa-tagsa kapulong, o pag-andam daw og usa kandado alang sa imong baba. Og ni Bradrone pa, careful yun. Pero, kay ang mahitabo, sa 26, gitinaw. Tingali, adunay usa ka tawo nga naghulat, kanus daw ka masayop, o kung dili ka magbantay, masukamod ikaw sa imong kaugalyon nga mga pulong og mahulog ka pa diha sa atubangan niya. But lamang natong ipasabot, Bradron, kini ang dangatan kay bisan unsaon pa pagbantay, Bradron, og dili matuod, kana gyud ang sangkuan kay mulargo man og mailhan man nga dili di ay gyud kamatuoran. Taliwala nga siya nagpakakamatuoran. Pananglitan, Bradron, atong ipakita nga kining pagtulunan sa the kingdom of God nga ang nangulo niini mao si Pilimon Riambonanza. Makita gani nato sa Facebook o sa YouTube. Nga permanente i-promote nga namatay naman ni siya, pero sa dihang namatay na siya, ang iyang mga sakop, labi na si Ginito Yabo nga gingog kaluha kuno ni Pilimon Riambonanza sa ilang programa sa The Kingdom of God pa. Naglain, The Kingdom of Praise na. Unya, kini si Cardinal Prito, maayo gyud nga mo hatag og pagprito nga espiritu sa kamaturan kuno na daw ni si Ginito Yabo nga mooy pundador na sa Kingdom of Praise. Mao sab kuno ni siya ang Kristo, kay naa daw ang husto niyang kalam. Atong patalinghugan, mga malamong tipaminaw, mismo sila mao'y magapahayag. Okay? Ako kining ihatag sa ako mga igsoon nga kardinal, si Cardinal Christopher Prieto. Mao kini ang lawas nga guided sa Spirit. Nga, mao'y mapatindog sa gobyerno sa Dios. Walay lain ang among mahal nga magtutudlo. Master Pope Ginito Gabuli Yabo. Siya karon ang gisudlan sa Espiritus kamatuoran. Dili akaw maulaw ni malisa nga mosulti kaninyo nga siya karon mao ang gigamhan sa Espiritus kamatuoran, nga mao ang Kristo. Mao ang gigamhan sa Espiritus kamatuoran, nga mao ang Kristo. Kay kung inyong subayon pag-ayo, kung moingon mga unsa may kamatuoran nimo kana siya mao ang Kristo, lantawa lang ninyo mga igsuon ang kahibalo. Kung kahibalo ba kini og tao? Atong nakita nga si Ginito Yabo daw, inahanlan nga pamatud-an ni Cardinal Prito, nga dili siya maprito sa kaugalingon niyang mantika, o kining iyang gipromote nga si Ginito Yabo di baka mayabo. Nga matod pa niya, mao kuno ni ang espiritu sa kamaturan nga mao si Kristo. Di ba na niya yama mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Eric, Brad Deber? Nga no? Kaya ang espiritu sa kamaturan, dili na mao si Kristo, oy. Naman sa Juan 14:15 ngadto sa 17 nga, ang espiritu sa kamaturan, mao nang Espiritu Santo, gipadala na ni Kristo. Gitawag nagmandalaban. O, gitawag nagmanlaban. Pero, ang iyang espiritu sa kamaturan, mo kuno si Ginito Yabo, nga mo na siya si Kristo. Kay, ngano, ang ilhanan kuno dili basta-basta, kana kuno iyang kahibalo. Ha? Mo'y nagtugan kuno sa pagka-anaa kanya ang espiritu sa kamatuoran. Sa atong nabati, Reverendo, na kontradiksyon sa Biblia. Kaya ang iyang gipamatud-an nga Espiritus kamatuoran, mao mas Ginito Yabo, nga iyang gipailang nga si Kristo. Samantalang sa Biblia, ang Espiritus kamatuoran, mao ang Espiritu Santo. Di, kontradiksyon na. Oh, mura ni siya Juanis ba? Nga himuon niya nga si Kristo mao si Hiuba, nga man, og ang Hiuba mao si Kristo, og ang Kristo mao ra ng Espiritu Santo. Og ang Santo mao ra na si
Kristo o ang Espiritu Santo mora na si Yuba o ang Yuba mora na si Kristo sa Biblia. So pa ka na mga mahal mong tigpaminaw. Nakaron, sa gipromote niya nga si Kristo daw mao si Ginito Yabo. Kaya atong tumungan ng atong gisgutan, brethren, kung may mga nasakop diha, mangita di silang pagtulunan, asa ang dili contradiction sa nakasulat sa Biblia, brethren. Ginoon. Nga dili makitaag contradiction ang pagtulunan sa Dios kung mangangkon man. Nga karon si Ginito Yabo sa diha pa siya kang Pilimon kinsay gitudlo Kardinal Prito nga Hesukristo. Si Yabo ba? E kung pasultihon si Yabo nga imong gihimong Kristo, nayabo na pud si Ginito Yabo og nagpa-Kristo na pud ba siya ining tungora. Kay kung siya dili nagpa-Kristo, anong imo mang gi-promote gisulti nimo? Kay sagpaon man kana ni Ginito Yabo og pananglitag di niya gusto. Wala may wali nga nagingon nga pataka man lang ka prito. Ha? May pay magprito tag isda kay lami pa kaysa ikaw nga nagsulti imong apelyido prito, imong kung prituhon sa di maayong pagkaprito, napaig man. Ngano? Kaysa ang gitudlo ni Ginito Yabo ang pagkakristo. Niya atong patalinguhan mga mahalamong tigpaminaw. Kung akong direksyoon ninyo pagsulti, daghan man yung nag-angko niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo nga ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga Haring Filemon Oriang Bonanza. Pero ako nihatag kaninyo ang mga dugang ilhanan. Kay doon na may nag-angkon doon na may nag-angkon na ng Kristo. Pero doon na tayo ilhanan sumala sa kasulatan. Una gyud sa kanang Kristo utok anak sa Dios, interpreter sa kalibutan, interpreter sa balaang kasulatan. Kita mo na kanang Kristo daw utok kana sa Dios sa iyang huban na. Interpreter sa kasulatan. Kisay iyang gihimo o gipamatuod nga Kristo. Si Pilimon Riam Bonanza. Tawag nilag mahal nga hari, Pilimon Riam Bonanza, mao daw na ang Kristo. Sa buhi pa si Pilimon Riam Bonanza, pagkamatay na, wala kaybaw si Pilimon Riam Bonanza nga ang iyang kaluha. Kay kaluham ko ni Ginito Yabo, mo nang po'y nahimong Kristo. Pero kung siya si Kristo, mga malamong tigpaminaw, sa mga ministro sa PBCM, nag-ila kami nga si Kristo Dios tod kay nakasulat sa tagna sa Isaias 9:6. O gipaluapan sa bag-ong tugon sa Juan 1:18 sa Biblia Katoliko nga siya mao ang anak nga Dios. Ato pa si Kristo Dios di. Si Pilimon Dios na. Si Ginito Yabo Dios na. Pero unsay gisulti ni ining Dios nga si Ginito Yabo? Atong mapatalinghugan og unsay ang nalitok sa iyang pagkakristo ni ini karon sa kingdom of praise na. Unang kalos Ginoo, salamatan ginabo makadaghan ang atong mga bashers. Kay ang iyang pagka-bashers basta di lang matinuod kanang ilang isulti nga ako maparihang kibuloy na ng rito mga babae. Sipahok to kalaw, sipahok to kalaw, sipahok to kalaw. Nakita nato nga nagisgot ang mga baser kuno may tuod kang kibuloy unya gisumbong lagi tuod kay daghan kunong mga babay. Sus, gianhaan pod siya sa kining programa sa kang Jessica Soho. Ang iha dayon nga kung mahitabo lugar niya, sus simba ko in town. Nanimba ko. Makita nimo ang diferensyang Kristo kay manimba ko man noon. Kung Dios ka dili maka manimba ko mga malamong tigpaminaw kay nakasiguro makas imong dapit. Mo niyang sinultihan sa founder sa Kingdom of Praise. Nakaron, gawas nga siya nanimba ko, atong ipakita ang example kay nigamit ra ni siya nga di na kuno siya ganahan mo kanta sa maywi kay nakita kuno niya ang maong lyrics nga lain man kuno kay ang magkantag maywi daghan man kunong nangamatay. Busa ang atong example karon Brother atong gikuan kay naggamit man si Ginito Yabo sa the word nga the final curtain. Pero ang atong gikuha example kung unsa ang buti pasabot sa final curtain.
Niya atong patalinghugan ng mga kahigalag mga kaigsunan, unsa ang meaning niining pulo nga final curtain. The phrase, final curtain, originally comes from the world of theater. In a theatrical performance, the curtain on the stage separates the audience from the performers. At the end of the play, the curtain closes for the last time, signifying the end of the performance. This moment is known as the final curtain. It symbolizes a definitive end or conclusion. In everyday English, final curtain is often used metaphorically. When we say something is the final curtain, we mean that it's the end of a particular event, period, or process in life. It's not just limited to theater but can refer to any final moment or conclusion. For example, when a famous person retires, we might say, it's the final curtain on their illustrious career. Okay, so atong napatalinghugan, no? Dinhi daig kini siya nato nakutlo reb sa YouTube. Kini nga channel nga The Definition Channel. So mo kini yang gipahayag nining pulo nga final curtain. Kubaro na to sa Cebuano reb, ingon niining nakapahayag matud pa dinhi. Ang hugpong sa pulo nga katapusan nga kurtina o mo kini ang final curtain, matud pa dinhi, original nga gikan sa kalibutan sa teatro. Sa usa ka teatro nga pasundayag, ang kurtina sa entablado nagbulag sa maglalantaw gikan sa mga tigpasundayag. Dugang pa dinhi. Sa pagkatapos sa dula, ang kurtina musira sa katapusang higayon nga nagpasabot sa katapusan sa pasundayag. Kini nga higayon nailhan nga katapusan nga kurtina. Kini nagsimbolo sa usa ka tino nga katapusan o konklusyon. So matud pa din sa itong nabasa, kanabitong mag-perform, di inay mga maglalantaw, o dayon silang tunga, naadaw kurtina. Dayon kung mahuman na og perform, ang katong mga nasa atubangan, mga performers, makita na dayon ang final curtain. Mao daw ang gipasabot ni ini nga pulong. Dugang pa, matud pa din sa adlaw-adlaw nga English, ang katapusan nga kurtina, sagad gigamit sa metapora. Kung giingon nato nga ang usa ka butang mao ang katapusan nga kurtina, gipasabot namo nga kini ang katapusan sa usa ka particular nga panghitabo. So pwede siya ma-apply ani. Dugang pa, yugto o proseso sa kinabuhi. Dili lang kini limitado sa teatro, apan mahimong magtumong sa bisan unsang katapusang gutlo o konklusyon. Pananglitan, kung ang usa ka bantog nga tao may retiro, mahimo kitang muingon, kini ang katapusan nga kurtina sa ilang bantog nga karera. Busa, matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, ang usa sa the final curtain depende sa pagkagamit. Application. Kaya kung naa ka sa entablado, kung buksan na gani, og sirad-an na kung mahumana pananglitan, mo tong the final curtain na lugar. Nag-in na lugar dayon ang sistema na sirado na lugar pananglitan. O kung gamiton po sa laing paagi, o itong ipasabot ni Brother Ber nga magamit po sa katapusang yugto lugar. Sa kinabuhi lugar sa tao. O kung ikaw po na ay imong posisyon niya, wala na lugar, mao po imong gitawag og final curtain. Kung mo retiro ka na. Pero sa kang Ginito Yabo ang final curtain kana mang naslungon nga inig abri bitaw sa lungon nga nabitaw murag kurtina inig ukap nga naay mga ngalan diha. Isa mo na final curtain. Kung mao na Ginito Yabo, kung pobrita di ta ka-afford ato, walay final curtain. Atong patalingugan si Ginito Yabo sa iyang mga explanation og unsa poy iyang gitawag og aduna ba siya kahadlok taliwala sa iyang pagkakristo. Nga sumala sa iyang kauban o tao niya nga si Prito, mao kuno ni si Kristo, kini si Yabo, atong paminawan. Naman kunoy gitawag og di basta-basta kay nagud kuno niya ang kahibalo. Atong paminawan. Ang ilang everlasting life, dahil mag-elect na sila. Wala, mahadlok sila makagdag na yun. Oh.
Kay dito sa highway na may pila ng ingin dito nga tapi. Final curtain. A final curtain. Sino ka final curtain? Huwag mo ba final curtain? Ha? Oh, asa man na ninyo makita ng final curtain? Tapos lumon. Kabantay mo ng final curtain? Tanong mo ganit final curtain. Tanong mga lumon na naating pagdidikisyon. Curtain na natin eh. Mong may final curtain. Tanong mga lumon na naating pagdidikisyon. Curtain na natin eh. Mong may final curtain. Ano ba mo sa final curtain? The final curtain. Wala yung kasabot. Kaya kayo mo kanta final curtain, wala yung kasabot mo sa final curtain. Pagkahiba mo, wala na yung final curtain, hadlong na hadlong ng tataw. May way. Kaya hiba mo naman final curtain. Oh. Pagkahiba mo niya sa final curtain, ari na sa mugantang may way. So, apa sa may baloan? Kami kinang may way kanta ko na bisan ako. Kanang mga lami akin. Ako kay Tino, buko. Pas nila pagbasa na sa mga miring. Uy! Makaw pa rin naman na. Ang nakamawa ka dito. Ang tayo sa curtain, asa ko ang kanta. Wala ko mikanta. Wala ko mikanta. Oh, nahadlok na siya. Wa na siya makanta. Paghibaw ko nun niya nga, uy! Mao din yung kahulugan sa the final curtain. Katulaging naa sa lungon. Kabalo siya nga kamatayon. Pero di mao ang buti pasabot kay ang final curtain niya. Katong naay kurtina ba nga dekorasyon dito. Inig-abris taklo bitos lungon. Muto yung the final curtain. Ito pa, mahadlok na siya makantang Mayway Reverend tungod sa word nga, the final curtain. Ganahan siya, the final curtain. Final countdown na lang siguro ng tahon. It's the final countdown. Padako-dako niya yung tigog ba? Unya, sus, pagkabalo na ko sa lyrics. Awa na ko mukanta, oy. Maura po kay Kristo nga, gibasa-basa sa usa na hadlok. Na, lain kayo pamation, mga mahalamong tigpaminaw nga, ang Kristo, mahadlok nagmugkantag, my way. Ha? Unya, ingon pa siya nga, wa na ko, mukanta pagkabalo na ko, anak. Di sa to pa, wa na'y my way. Ha? And now the end is near, and so I face the final curtain. Na, mo ni ang modernong Kristo ni ining panahon na karon. Kini ba ang atong tuhan? Dili ni amo pagbinuang mga malamong tigpaminaw kay binuang ba di ay nga among gipakita ang mga ebidensya to prove nga dili kami nagsulti. Na karon tungod kay nakita man nato ang lain na pod nga gisgutan na yon kini na pod si Makarayo. Okay, kaya nakita naman nato ang unang atong gipabati, Reverend, nga may kontradiksyon na sa mga nakasulat sa Biblia. Kung mag-angkon nga sila tinuod, di man makita ang kontradiksyon ang atong pagpamatuod sa Biblia. Na kining naglain kay imbis diri na unta ang final nga explanation, naghimo sila PEDM oy. O kauban ni Hermonis Macarayo si Danilo Nakwa. Pagpamatuod ni Hermonis Macarayo, matod pa niya sa diri pa siya sa PBCM. Gisaway niya si Claudio Divino nga taga Bohol, Badron. Kay nganong nanangtang kuno sa pagka-PBCM kay dili day si Master gustong mutangtang sa pagka-PBCM na to kay ngano mang gusto siya nga ang kaluwasan ni Amas PBCM ato patalinghogan si Macarayo nga nagtukod sa PEDM. Okay? Sa kami ang naibalo kay ang PBCM mo naibalo unsang pagpanira ni Master sa PBCM para nga dili na bukas sa pagdawat sa mga membro. Pero gisirhan ni Master sa banghilyo niya nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni Master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM. Ambot yun sa nimo na pag-ibot. Claudio Divino, kanang banghilyo ni Master wa gyud kakasabot. Di pang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Wa gyud kakasabot. Di pang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM.
Kini mo'y husto unta to kung nagpadayon siya sa pagka-PBCM, sangko sa tinuod. Pero kay naglain man siya, tanahon ta. Kung wala ba'y contradiction sa iyang paglain na. Karon, unsa di iyang pagpamugat parte sa PBCM. Atong patalingugan sa pagsubay niya kung unsa gi realidad sa PBCM o parehas ba PEDM niya ang pamahayag ni Hermenes Macarayo. Busa kung niingon si Master nga mag-ila ang mga tao tibuok kalibutan usa lang ka Dios kining pagsaunog nato kita pay nagsugod. Ang problema lang sa tanang PBCM nakalimot kas di pasugdan ni Master. Unsa day pitsa 29? Unsa ang bulan sa Disyembre? Naa diya ang bulan nga diin si Master na pagkataong katumanan sa nakasulat sa Biblia nga ipadala ang Espiritu Santo ang palaran pagyud nga dapit kini pagyong dapita. Kini pagyong dapita. Kining dapita dinhi nakiguban si Master gitukod ang pagtulon ang PBCM gislikar nas Executive Vice President kaganiya. Ang Iglesia ni Cristo narehistro dito sa langit, ang kini pagtulon ang PBCM narehistro. Ngano man na record man ngano man ang pinasugdan gikuha na nito ama dito mga bituon man. Na tuas taas gihangad ang problema lang karon ug ang mga PBCM naghangad-hangad ka dito nas grupo nga wala na dito ipakita ni Master sa taas. Dito na ka sa ubang grupo ba di balhin. Mauna siya ang dakong problema. Ati na to, Brad Ron, Brad Eric, ang imong igagaw. Nga mangigo na nato. Nga matod pa problema kuno ka og magagandahangad ka sa laing pundok. Nga wala ba record dito sa langit? Nga wala ma-record sa langit kay nag-ios Master nga diri rigid sa PBCM. O, kay mama ni na-record daw sa langit ang pagtulunan sa PBCM. Okay. Gawas ka sa PBCM, problema na daw. Ito maghangad-hangad sa pagtulunan, nga ma-record sa langit. Na kanang inyo Macarayo na record na sa langit. Na mao man na bisag aninipot na lang ang nimarka dito sa langit. Pero sa ato sa pagtulon ang PBCM, Brad Ron. Si Pacomio Pasayon nakita niya ang litra dito. Pinagi nga ang pagkasulat mga bituon sa kalangitan mo ay nagporma, Brad Ron. Tinood. Dili man na binaka kay tinod man na usa sa membro ga gipakitaan yan na. O karon niya pa sa pag-abot na ni Macarayo sa kuan pa kunuhay atong i-final curtain mukuha po tag simbolika nga ang iyang pagtukod sa gitawag og PEDM ang final curtain niya amo nang kuana kanang gitawag og estilo sa pagkuha niya ng pagpamatuod. Ingon na din siya walay mabasa sa Biblia nga dapit nga hawa sa katalagman. O na niyang nakabuot sa pagka-final curtain atong patalingugan. Okay. Busa diri sa PEDM, kini nga gibasa nato sa nakasulat sa Biblia mao gini ang mahitabo o dangatan sa mga butangan niya sa kalibutan ug ang mga tao ug ang kalibutan pag-abot sa adlaw unya sa paghukom. O pag-abot sa adlaw nga gitakda sa Dios nga tumanon pag-abot sa tukma nga panahon. Basta ang ikatulong-tunglo mao kini ang atong atubangon. Mao kini siya ang makapahimong way mahibilin sa kalibutan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Hunahunao nato sa Biblia walay mabasa nga naa diha nga gawas. Dunay dapit nga niya sa kalibutan nga gawas sa katalagman. Biblia ang basihan. Walay mabasa sa Biblia. Sa Biblia walay mabasa nga naa diha nga gawas. Dunay dapit nga niya sa kalibutan nga gawas sa katalagman. Biblia ang basihan. Walay mabasa sa Biblia. Basa nga dunay dapit nga hawa sa katalagman pag-abot sa adlaw nga laglagon sa Dios o hukman sa Dios ang tanan mo atubang sa Dios. Nadungong na to ang iyang final curtain, no? Nga matupan niya ikatulong gubat sa kalibutan, di naman gid kuno mapustalan ni kalibutan kay maguba man Busa ningon din siya, kung diris kalibutan pagisgutan, wa gid kuno'y mabasa sa Biblia nga dunay dapit nga hawa sa katalangan. Basa. Ang atong agtang, brethren, ug ang iyang agtang, dako iyang agtang, pero nabuang ng panabot sa agtanga ana. Nga naman, ang atong patubagon ang iyang first cousin. Kay ma-challenge taan ni Reverend ba nga pangitaan man tag asa sa Biblia. Biblia ang basihanan. Asa mabasa sa Biblia. Kay matod pa niya, why mabasa sa Biblia nga dapit nga hawa sa katalagman. Dinod ka tong giingon sa imong igagaw, Brad Eric?
Dili Reverend kay sumala sa pagpahayag sa tong magtutudlo. Nga doon dapit nga gitudlo si Master nga hawa sa katalagman, mao na PBCM compound. Tapos sa Biblia po, doon ay mabasa nga, doon dapit nga hawa gid sa katalagman. So kuwahi naman sa ilahang pag-ingon, labi na ning founder, ako ning gagaw, nga sa pagka-PDM na, iyang gipamatud-an nga, wala gid kunoy dapit nga sa Biblia nga gawa sa katalagman. Usa ka na kadakong sayop. Okay? Anya ang prueba nga akong pagbasahon sa ingon-ining nakapahayag sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 18, ingon-ining nakapahayag. Og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan, og sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman, sa mga pahulayan nga malinawon. Unsa nang imong gigamit, Brad Eric, nga gibasa? Biblia o tablia? Biblia gini Brad Ron. Dito nasupal pa na karon ang imong gigagaw, kay gipaninglan man o nag-challenge man nga sa Biblia kuno Biblia ang basihanan, wa kuno mabasa nga dapit nga hawa sa katalagman. Unsa man ni karon? Dong, makarayo. Nawa na ni contradict Unsa man ni? Di contradict na. Oo. Di kung tanaw na to sa atong tema, Reverend, nga pagkakatawan ta sa Dios walay contradiction ang atong pagpamulong sa Biblia. Contradiction man lagi kamo man kay tinuod namiya mo sa PBCM atong nadunggan Reverend iyang ipamahayag dinhi pa sa PBCM iyang gisaway si Claudio Divino nga gilansangan na ni Master ang mga membro sa PBCM pero giibot ni Divino. Nya kanang pag-ibot mo pagbiya sa PBCM. Di ni balik sa imong baba kay ikaw ni biya man sa PBCM sama nga nangibot pud ka sa PBCM isip gilansang ta ni Master dere. Mo nang nagduda ta Bradron nga dili lansang tong iya Bradron kay dali ramang naibot. Basig pokpok to. Og di pokpok, Basig tamtax rin. nakaron. Ah. May dugang bang gipakita sa Biblia isip example nga sa unang panahon sa Kang Yuba nagmuntar na siya dapit nga hawa sa katalagman Bradron dili kay dadon ditos gitawag og katulok kad gidakon ning atong kalibutan. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture dadon ta ba? Pero ang tawag diyan na super earth pagsusi pa. Dili man day mabuhi dito Bradron katong ilang adtuan Bradron. Kaya usahan pagkabuhi atong dapita nga puno mong tusgas wa may mabuhi dito Reverend. Nang dugang pagbayag sa Biblia nga gibasa na ni Brad Eric imong igagaw makarayo nga doon nagidapit nga hawa sa katalagman. Unya kanang dapita malinaw na way gubot diha. Basahon ako kining may balita Biblia kon Catholic Bible may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Basahon ako ang Isaias kapitulo 33 bersikulo 20. Now, tutok sa Sion ang siyudad diin atong gisaulog ang gitagal nga mga pangilin. Tanawa ang Jerusalem usa ka malinawong puloy-anan ug tulda nga dili mabalhin kansang ugsok, dili maibot ug kansang mga higot dili mabugto. Pagkagisgutan nga usa ka malinawon nga puloy-anan ang Jerusalem nga gihimo sa Dios kaniadto sa pagtug-an. Tuwa din na sa ibabaw. Nakita nato ang kabulyasuan busa sakto ang gingon sa Ecclesiastes 10:13 nga kung magsulti ka og binuang musangko ka sa katapusan sa kabuangan. Malimbungon nga kabuangan. Nakaron. Yun siya wala. Pero sa Kang Master nga gikutlo niya, wala ba? Si makarayo lay atong pasultion, mga mahal namong tigpaminaw nga, ang akong agtang dako, ang iyang agtang dako, pero ang iyang agtang nabuang niya. Patalingin ko na to. Nga akong dako, diha ko musulod sa pagpasabot, diha na ko ipasulod ang Bangilyo Master. Unsay gisulti, kaganiha ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa. Ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa kung dili imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya. Kaganiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira niingon siya sa diha nga kwan hila nagampo Master tabangi ko nga makabiya ko aning dapita kay gusto siyang muipso kay muadto sa dapit nga wala didto adtong dapita.
Nauna ibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBCM gipanumpa ni Master awa sa katalagman. Kinsang mastira ang inyong gituhan nga naa diya nagpasulod-sulod. O kitaon mo nga matud pa nimo si Master nagingon nga kini lamang ang PBCM kini ang dapit nga hawa sa katalagman. Nya nag-ingon kag gipang-usab, nag-ingon kag wala diri sa kalibutan. Moona ang nakita nato mga malamong tipaminan nagpasiata para po ni siya Brad Deber, Brad Eric, Brad Ron nga sa tanan kunong mamembro nila nga gibuhatag branches mohatag kuno siya auto na unsab ni tawhan na milyonaryong mini man do ka imba anong mohatag mo daw kag auto nga wa man kay auto gani pagkabuang nga ani mo lagi na nga magbinutan man di unta ta kay buang man di ining PBCM ni biya ta kay dito ang butan. Imbis diri ang nabutan unta to siya sus nabuang naman yun mo ni ang the final curtain nimo Gikontra na ang giingon sa magtutudlo Reverend. mo bitaw na natingatag kinsa ng mastira ng inyong gi pasiatab ya nakaron ang ato na pod nga susihon kung dili na magkadima o ang gisulti sa Biblia unsay gipamatod Brad Deber sumala sa atong makita nga mga referensya. Na kung dili na magkadimao sa Biblia, gitawag ka nagmini nga mga Kristo Reb kung dili siya makapatukma sa kasulatan. Ay nang prueba. Niya ato pagapruebahan Reb sa kining atong referensya, kining naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Nausap kita niya na. Aduna usab ako ani ni Reverendo. Niya ato pagabasahon Reb dinhi sa pahina 129. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi. Ang mga pagtulunan ni ining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. O sa kabasahon sa Seventh-day Adventist among gidawat, pagkadili daw makapatukma sa kasulatan, no? Bisag wa pa ka mag-iyong Kristo ko, mini ka na nga Kristo. Ha? Nakaron, tanan nga atong nadunggan, mini na to nga Kristo. Nakaron, ari na punta sa gisgutan nga sa ang piniling nasod, makita gyapon nato permi sa Facebook ug sa YouTube nga si Ongkoy Agapay mao kuno ni ang Santo Papa mo ni si Kristo atong patalinghugan mga mahalamong tigpaminaw. Aw karon bino mga igsoon, magsugod na ta sa paghisgot sa pulong no. Kay aron nga diha ta mokuha og mga pangutana og ato sang ihatag ni ang panahon sa paghisgot sa pulong rita ni Brad Baldo. Rubia. Bino mga igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo. Nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano ang alas sa among Ginoo sulay apo gubulang siyang bugtong anak kag gipadala mao na si Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Gisgutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 nga ang tanang katawhan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios nang among gipasundayag mga igsoon bisag asa mi maabot na diha sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa mga igsoon among dadon nga ngalan sa among Dios ulay apo bagulang sa iyang bugtong anak pusong diwata niya mo na si Kristo mo na si Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Kung nakita nga si Kristo si Paulino Ongkoy Agapay ang Santo Papa pag-adto po ni Ginito siya po si Kristo pag-adto ni Filimon Riamudanza siya po si Kristo sa apelyido pa lang ni Ginito Yabo nayabo na sa pagpamatuod nahadlok na siya mukanta sa the final curtain kay na ako na kanang may way ba nakaron ang atong susihon karon sa pinamatud-an sa ilang mga gitawag og magwali pati babay unsa daw niya atong patalinghugan. Mga kaigsunan, tawagon nato ang atong unang mamumulong di ta maglangan Sister Amor imo na kining panahon paminawon nato ang mensahe sa atong igsuon Sister Amor. Dalaygon ang Dios. Akong pasalamatan ang bugtong anak sa Dios, Santo Papa Paulino Agapay sa atong panahon karon. Og ang tanan nga may kinabuhi. Sumala sa mabasa sa Exodo 23:6, dili siya mupatay sa bisan unsang klase nga may kinabuhi. Olmigas, kuto, mga lamok, ug uban pa. Olmigas, kuto, mga lamok, ug uban pa. Labi na jud ang tawo. Kita mo na
Sa ilang doktrina na kuno sa 23 si tanang may kinabuhi gidili ang pagpatay. Olmigas, Sa mas ulmigas, lamok. lamok, Kuto. kuto, mo ni pagtulunan sa mga kutuon. Kaya di man patyon. Kaya di man patyon. Di karon ginukanuka natin yung mga ulo ani. Pakong taglamigas, apasag dahil lang diya. Kaya di man patyon. Kaya di man patyon. May siya nga pinangga tagi ka pero nanghubag ng tiil. Pakong taglamok, kalapasag di diya. Bahalag magkadinggi ta. Kaya di man patyon. Mo ni sila ang punuan sa dinggi. Atong gobyerno nag-propose sa fogging. Paaso ba Para masumpo ang para lamok. masumpo ang lamok. Natog ang matas lamok atong naasuhan nagkipat-kipat to ba. Pero sila maluoy to sa ayaw patya. Kaya gidili man kuno ang pagpatay sa may kinabi. Pataka lagi interpretar ba sa nakasulat sa Biblia na karon. Arita sa kang Ili Soriano mga mahal lamong tigpaminaw. Nga adunay atong ipakita nga video clipping nga matod pa ni Ili Soriano. Ang Dios kuno. Noon man ni siya nga giingog maayong laki sa Biblia. Pero ang Dios kuno wala magbuhat gyud kunog tubig niya to patalingogan. Okay. A coal is turned into a diamond. The presence of diamond in the earth shows how old the earth is. Bakit? Kasi milyon taon bago makabuo ng brilyante. Hindi naman brilyante na agad yan Para hubang yung tubig. Mga kababayan, may mababasa ka ba sa Biblia? Ginawa ng Diyos ang tubig. Wala naman nun. May mababasa ka ba sa Biblia? Ginawa ng Diyos ang tubig. Wala naman nun. Wala. Wala kuno'y mabasa sa Biblia nga gihimo daw sa Dios ang tubig. Wala kuno sa Biblia. Itaon mo. Kini gitawag ni og pagtulunan nga ang dating daan niya na naman na Roy ilang gitawag og MCGI Members Church of God International. Nakaron sa Biblia wala gid ka. Sa Biblia brethren, ang Dios ba walay mabasa sa Biblia nga walay pagbuhat niya sa tubig? Doon na rin muna makita ang contradiction. Mura mo si makarayo god nga sistema way mabasa nga dapit nga hawas katalagman. Ya pagbasa sa Biblia na malagi. Mao puning iya kung nagpahayag nga wa kuno magbuhat ang Dios og tubig. Basahon na to sa Biblia rin sa Pinadaya 14 City ang gipahayag. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahibot na ang takna sa iyang paghukom. Og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Nakita na to. Kinsa tong simbahon, brethren? Ang Dios. Unsay iyang gibuhat sa Dios? Nagbuhat ang Dios sa langit ug sa yuta, dayon nagbuhat ang Dios sa dagat. Unsang dagat way tubig? Og sa mga tuburan sa tubig. Wa daw kuno'y mabasa sa Biblia. Di contradiction na rin ang pahayag ni Eliseo Soriano. Onya, kita nga na niya, ato bang ingnog tinuod? Ang pagsultig tinuod, dili makitaan og contradiction sa pagtulunan sa Dios. Way bakak. Nga Sa, makita. mo na giingon nga, mangita di ay ta, og tinuod yun, kung ingon ana man ang sinuntihan. Dili nga mangita tag parehas ni Andrew E. nga, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Umanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Pinahanglan, dili bakak ang atong pangitaon kung dili ka maturan. Busa mga mahal mong tigpaminaw. Dili intensyon namo ang pagsakit sa mga pagtulunan among gipabati para ipakita la nga kung kana may atong napilian karong panahon na maghuna-huna na ta kung asa ang tinuod. Sa among pagpahayag walay lain kini ang pagtulunan kung gusto tang magpasakop pero kung dili wala po'y pagpugos diya sa atong kaugalingon. Hangtod diya ang among ikalagad kaninyo ug kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Unyo ug sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Unyo Sr. ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista. O kiniusab ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camos. O kiniusab niyo igsuon, Evangelista Brother Debs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.